Awa. Wa mo kabantay. Wa na po si William pero si Tikoy na po inaa. Ano man ako? Schedule biya minu. Ay, schedule mo dito sa palengke, kargador. Taka, magagawit dams. Taka ram ka dams. Nangandal mo sila, puli-puli sila. Otro po kadyo, pataka-taka rapod. Ay, basig nagpulihanan sila harvest og saging. Wagi na tama sa inyo. Unsa man gyud tirada ninyo koy? Nakalimot na ka, Paps. Pulihan na, biya may kameraman no. Ay tama di ay buangan ako. Sa ka, Paps, nga limot-limot. Masaga. Unsa nakabalo nagkamera ta? Kasuri ko di ayam na mental ani. Stop! Pilo sa ninyo. Kay mga onata. Taragis tansong. Asa na mo gagikan na nasyong? Na sa dinalipat tindira ron ba? Hilak ito ron ba? Perte biya nagdala. Hilom dance. Di tanong kapakanon ni muanga ka. Tay sa Melbe. Unsa man dinay mong dala? Na, okay mo magkalderita nga rin staron. Uy, Ano oy? kompleto Ricardo sa Dito na ni ambi daw. Kompleto na na, sorry mo. Tubig dayo. Luto na. Bilaw pa na. Ipakaw na si Hay po sa bukog. Ya, unsa pa idukay niya? Apit natin pa niyo to. Dito na chong. Dito na to. Oh, tara mo. Ay, chong ibili na tansong diri. Una na dilong to. Ikaw may nagdala sa sudan ron. Ikaw relax sa kahawa kay buhaton. Maintain. Ulat ang kagkaon. Oo. Busing ka lang ko ron dito. Tara. Dino. Okay sa ba yung tirada kaldirita rin? Ito, ay mo kabalo. Ako yung tirada ni. Ay, Ini mo luto. Ikaw na wala. Asa mo may gihulat ninyo? Tiradahin na nalit, limpyuhin na na. Paguto ko diri, lipiwan lang ko ni. Ngani ha, ikaw anjo og damulag kamoy kapa ng lamas. Yawa, makamando. Balos jud do. Namiap pangahon ay. Ha? Unsa to dam? Utro daw, magwa ko kadungog dams. Anak ko si Tanchong, gwapo kayo. Naraman nila di ay. Tulo ka uno di mo aron. Sige na ha, trabahoan ninyo na kamo na bahala na ha. Kay mo relax ha, ang gwapo kayo. Kung di pa siya nagdalaan ni Babs, hagbay ko kami kulata. Kung sino ako, ano natin ay. Labas lang, sa pauso ng kutilyo. Dali. Apilan dataran ko eh. Sige, tignan ang laro na ko ha. Tandahan tanong dali di ay. Kani, nagsarap piling. Plato, bowl, karahay. Ay, kami sakto na dito rin. Kaya mo kapalito na kayo. Sige, parang mamantag sa Palit iyo. ako. Ikaw, trabaho ni mo, Jo, na pagkita na, paabrihin. Sabahan sa usuli dito ha. Mayroon ka ba ikaw? Unsa ko kaya uli ginuktok ko bangka. No. Ito ba na Kana kana mayo, para madali pa ta. Oh. Sakto rin pagkahiwa ni. Ano ni kanagko? Ni. Basin gid ba? Oh. Tagtulo ka hiwa tani ba? Sa mandi ay. Ay, lami agi ni paminster nga ikaw magdalag pagkaon oy. Sila perte na busy ha. Ako relax kayo. Ay, yung kabalos lagi ko. Hay, tulog sa ta. Kina di alik. Okay, human nagugas oh. Ya, Paps, okay na di ang mga lamas, Paps. Goals na diri koy, ang lamas natantad na, ang tantarono na lang kay ang patatas ug ang carrots. Takang na na. Ay sige. Ang nga to nilig. Dai na. Matik. Paps, mantika di ay. Oy, wait, problema ang tika, ang tika. Daro mantika. Raw catch. Sa pa jud kabalo mo buto. Ay, naunsa naman ni nga. Apelyo ko salamat. Baka maluko. Take na. O sige na, ilunod na lang lamas ya. Ayag kahimtan sa bagha ko. Ako mo ginuntay magigda-higda diya ba? Kuan day. Ikaw na man gina, ug siya magdala. Relax jud ka. Ugma, ikaw pagdala, di ba? Di ka na mo matrabahon. Sana Nga pambuang oh. Tepan ka na pa. Pabigla na kong patatas ang baba. Karon ka mata ka, impas karon. Ito pa rin ahos!
Kami sa sensasyon. Tagam ni mo, chong! Yate mo ako rin pinagdala ng pagkaon ha. Pero bang lain naglasa? Stoy! Ay, yung istansyon niya. Di kayo mo pakauno na na. Puyo mo daw mo. Sila ninyo ay maninood mapun mo dahil lingaw rabot kimingaw kayo. Bitaw. Sana all. Grabe naman yung pagkahumuta ni Kuy. Basta nagiging kalamias katanan no. Humok na kayo ng karni oh. Gamay na nakikulang ni. Habwa na ni. Kayo Kuy, anda mo na lang naman daan ang kanon aron pagkaluto anak. Ako na ta dito. Kuy, himno na to. Lapay ng mga nasulay, lapay. Unsa man nagipaluto na perte naman ang dugaya na. Dali ana. Luto na kayo ba? Kausong, ay pagsalig ikaw nagdalaan ng ribsong ha? Sigwaan mo ng ribs ni Moron. Ulangan raman ng ribs diri. Ate kagay unsa baka ko ay pakulbaan kay tamo. Game, gao na ta. Oy, mauna mo na tabot. Agay. Dali na Kuy. Dali, Kuy, dali, karsada na. Gutom na ko. Diri, paspasin ang lihok ninyo unsa man ang kami. Dosa. Ayo, yabo na lid. Sana all. Grabe asang kalamian sa tanan. Ako muluto lami gina. Gilat ninyo. Ay, tao na di. Pino, kaya ko iuno do. Grabe naman nila uno do. Lami. Hindi oh. Chong, lain ba ato ba? Galigsan nito yung iro nga si Brownie no? Ako, Red. Loy kay no, taka ra tabukon. Wa nga luya to sungoy. Nya inyong gilubong song. Lubong nga, wala man gud. Nabuang nabaho na to sa kalsada ron. Taka na makadabs nga. Amo maging gitagtad na mo kay karne na mo ba? What? Ha? Ay sabi. Sige karne. Unsa man eh? Na, yang ribs. Ribs ni Brownie. Ribs ni Brownie. Ay kabuang mo din akong kao na na. Bahala ka na. Bago na. Klaro ba? Ah, man mga karte puno kalami. Ano brownie no usal taon mo di man ko pampers nga ugagot. Ah, may ang brownie eh.